Ah, good morning, Boss Romeng. Pa-shout out kano, hambal pre kanjong maayo. Jongjong gro. May dyan gali nga 44 billion pesos nga income ang mga government hospitals. Ang pamangkot ka mga senador, diin ang diyang mga income nag-agto. Ha? Mga kabyanan. Ha? Sadyang pandemya, mga kabyanan, raka it income gali ang mga hospitals ta. Ha? Even ang government hospitals ta naga-income. Dito mo maka-income ka nga. Daw wala man pakialam kung ang gobyerno sa mga gina-hospital nga may COVID. Diin rin to nagsalad balato sa National Treasury. Hayda tanan gobyerno nga mga hospital. Ginasagap kang senador, mga senador, kundi nagagto. Haiben ka ng Secretary of Health, waay banwa kamaan. Storyahan tabla na karon sa atang pagpangalagad. Sa piyak nga bahin, we are now preferring sa limited face-to-face classes. Kag karon, even ang DepEd naga-entertain kanya, kag amuman ang CHED. No? Ang Department of Health, mga kabyanan, nali down na rin baladya sa kay kung kita banwa magtanaw ti gayapa-yapa talang nga mag limited face-to-face classes, ang punto nga dapat nga masiguro ta. Are we ready? No? Manan nyo makabyanan, kinanglan mo pergi ang tanan-tanan nga sektor kung gusto mo magbukas kang klase. Why? Timyadraad kung tanan nga estudyante naga-ulon sa manggad, kag mag-agto sa eskwelahan, hay kuning iba tanan naga sakay lang sa public transport. Ang transport sector nga amo ang nagadulong sa mga maestra, mga estudyante, gintapra bala sandargya nga along the way while naga-travel sanda, hindi dyan matabo ang transmission, mga kabyanan. Miyadraad kung tanan-tanan banwang estudyante naga-ulon sa manggad, kag sa kwarta nga ti may kagulingan nga sarakyan, may kagulingan nga pick-up, may kagulingan nga sedan. Pero majority ka ng mga abyanan, kasarig lang ni sa scholarship program. Isa delay pa banwa ang taotod. Di sa transportation tabla sa agto, tinakasakay ra sa public transport. Ang pamangkot, ano karidi ang public transport? Tadi blang hasta pamanraan ka dya, ang dapat sundon is one seat apart. No? One seat apart. Garinti, ang kakatabo ng mga kabyanan, one plastic apart. Ang rang sulupin blang ginabutang in between kang mga pasahero. Ibagan ni diyang karabanwaw, pa matrapuhi, tap ingan pa sa bata nga nakakaon sa tarapol. Storyahan tara karon sa atin kapag pangalagad mga kabyanan.
Jayo, may mga concern bla nagbinaha arya mga concern. Ha? Te ang ano ang balita? Te i-present ang balita amo diyang balita. Te alang-alang mo ra banwa nga hambalan nga beken te mo ra balita amo diyang balita. Kag amorya ang naman-an bisan ni dito pambalon man-an man diya ka mga natengdan nga ahay hindi gali kasarang ang national government magbayad kang hazard pay kang mga frontliners. Ha? Di mo diyang gusto ihapahangap ka natin kang national government. The national government no, could not even afford nga magbayad kang hazard pay kang mga frontliners. Kag kita dya sa Kulasi, mga kabyanan is the living witness kung paano kita banwa ginturo-turoan kang hazard pay. Why? Ang balita, ang realidad mo jay? Iba nakabaton 500, may dyan nga 400, may dyan man nga 300, may dyan man 500, 600, 700, may dyan man nga 1,000, may dyan man nga 5,000, wara ga parihas. Tigalingin ulo ta kung ano nga klase patakaran iya. Ha? Ti kung sumasumahan mo makabiyanan ting hindi man lingid kinandara nga kung pira kadlaw duty da dyan gani sagin submit nanda nga requirement nga ang DTR bla kung pira imo ginarinder nga serbisyo pira kadlaw aman mo mag duty ka beken pag ni 8 hours ri ano kay man dapat tala 5 pla mauna pikaw tao ang ginabantayan mo yung no pra adi bla una pikaw tao dapat nga ginabantayan mo la 5 lang dyan karon la 6 lang dyan karon ay basi may iba to nga positive nga nakapanaw nga ura pa kung magbantay kung nilotsan kita ka COVID di bla so it's beyond 8 hours pa nga duty kiba ha ti ang realidad nga nakarinder ang iba ka sobras ang kabulan no may dyan 1 bulan may 15 dias makabiyanan but ti dapat hindi magparehas ra ang anda mabaton hayman mo gani rang ida pasubmit sa ka DTR agad ba determine kung pira ang mabaton kang sara kay ang sara lain mabaton na kung rake ana inadlaw duty bahala na mabaton kumpara sa taho nga sandig sa DTR na gamay lang ana inadlaw na duty ugaring bisan ibase mo lang makabiyanan sa number of days nga gin-duty taho agad mamanan mo kung tagpira ang adlaw na at Diyos ta wala ganit 10 sentimos wala 10 sentimos amo niya nga because of this reality raka banwa it mga opinion ti you cannot stop people from making their own opinion nga mo dyan mo ni mo to ay why ka prangkang national government kundi indam sarangan ha tikon kay ba ang national government diglig sarang ha ang national government gali hindi makasarang sarangan dagani managtag kada taho ko nakasap nga tag pirato sa ismel ang rang hazard pay pa kang
mga frontliners nga, ang tawaan mo lang pirang nahots kada barangay, hindi pa sarangan kang national government. Suno sa report diragya sa Kulasi, ginheray-heray lang kuno ang kwarta kay gamay nag-abot. Daw mga 1 point something million lang, 1.2 something like that. Ura klabot kung darawak milyon. Te, ang tanan-tanan to agin lista sa mga kabaranggayan, ginpangheray-heray lang to. Mura kung sumahan mo, imo adlaw, kung pinakadlaw duty mo, ipaiguan mong imo na bato na ginheray-heray lang, ora 10 sentimos kada adlaw mo. Ti ang pamangkot kay ba hindi malikawan ang mudya pamangkot day. Ti andot nga sagi pasanda kali daon ngang nisara ka requirement agad makabaton ka kadya. Ay ti mga ayuda ka national government dia unahan mo gid kananay banwa submit ang imo mga dokumento antes anda mag-download kwarta ura tanan national government ka download kwarta ra kun wara ti dokumento nga una ginapasubmit kinanda. Na? Tangkong iba sagi man lang sanda ka pa require ka DTR kung amom lang lira masarangan da. Kung di nagamba lagi sanda temprano kag amor lang ra ang ginlay down da una nga requirement nga ti every municipality will only receive a meager amount and kung pira number nyo sa sangkabanwa hararaya nyo lang kag dyan nyo ma-determine kung pira haray nyo. Sometimes, hindi na maintindihan kang mga tao, mga kabyanan. Now, tinagagawa ragya sa Kulasi nga 1 point something million, 1.9, may 1.2. Okay. Ilay down nyo ang i-expectar nyo, bakit obrarya kang mga kwan. Ito ginambal naman kuno nga mo larang kwarta, tinggaring iba, hindi magpati. Para lang nga sigurado haya. Ili down nyo kung amugid man ng kwarta, agad nga kami, dura, amon mga pagdudawa, dua-dua. Na. Di doktora, amor lang diyang remedy. Para nga hindi sagi, sanda ka pamangkot, ay tiga reklamo, sanda ka may gamay ng bato, namun doon di mimpati, amo diyang sarangan ka national government nga. Ili down mo na lang sa gareklamo nga. Bakante kita gareklamo, wanan mo doktora may gareklamo. Ili down mo na lang amo dya para nga mabuligan tikaw advice. Ili down mo. Pakita mo nanda dya ho ang entry kang kwarta. Sumunod sa account natin. Ragya sa banwa 1 point something. To erase all the doubts. Mabudlay dya. Agad nga hindi, sanda na magreklamo. Amor ang friendly ko lamang rin nga advice. Kaya ti, kung amogid man na kamotoran, ano hadlakan ta dyan kara nga may ganira para ma-prove ta nga amogid man ra. O ilay down, kung amogid man ran, ipa-xerox, ipa-photocopy, and then left the barangay officials nga makita da kay mantikutan anda to see is to believe daw do. Madaan nga ang duda da amanan mo manan yung klad basta kwarta ra ka duda da bisan sakto gani nga sumahay mo dadudahan kapag ni kiba di ba basta kwarta tlad dudahan di mo gid amo ang realidad da. Hindi tara magparayo sa realidad bla. Amurang realidad, di ba? Basta kwarta, kapin pa kung government, dudahan ka bisan sakto pag nimo mo. Timats mo nga nakabaton nga barangay ka mo amo dya. Kaya nga ito advice to erase all the doubts. Kag pamurablem niyak ninyo agad nga hindi na kareklamo, gamay daan na baton na. I-prove, do kurtib lang you have to prove your innocence. Nga, tiyo, jaho, terus kanta ka mareklamo pa mga barangay dyan. Di bangad nga ti.
Hindi sandagin magpatis istorya nga mula ra nag-abot nga kwarta. That's why nga may mga kung ano matas pang nauna darat hindi mo ra ma-erase sa sangkaiglap lang. That's why nga nagareklamo ang iba, and you can stop them from complaining because of that. Di ba? Ha? Daw gyata kamaan ka kinuripot national government sa pagtao ka hazard pay ba? Huwag gani ka kinuripot national government magtao to kuna ka sap-sap to nga daw haros tanan nga balaytok baton japang hazard pay nga pirang nahet lang kada barangay ang tawaan mo dik sarang national government. Te ura man problema jak kung ano man tuod ura problema kay amor gani basta pinang gobyerno kag kwarta ginistoryahan kag hindi satisfied ang taho ginatawan mo kinahanglan mo gid probahan kag ang anda karon panawagan beken ti aten panawagan andap nawagan mas biyad guro kung ako man, kompormihan ko man, i-lay down. Not only sa saying nga ti amula dyan nag-abot. Pakita gig talaga barangay opisyal sa magpatis na. Wala problema ran, dyan lang matapos, turya takran. Pakita. Mapakita man guro ran, tapos man guro kumod na karan. Mumlaray. Because we need to prove something. Ha? Ti ko mali down ra nga amokid man. Rati muntat laman na kimo da di bla. Ha? Di bla? Hindi mo man mabasol tanataho kura ko nagaduduwa ti do na tanarataho nga magduda. Kisa gani bisan sa awa mo pa gani, bana mo pa gani kaduda ka pa kung honest kanimo kung hindi mong kwarta pas berno. Madudagin lang nara, especially ang nagabaton, kapin pa yung kamay. Oh, sino karon sa mag-asawa? Kung may mag-asawa man karon nga, largo pagpati na sa nabana, kag largo pagpati na sa nasawa, ti. Siguro kilala na gini. Pero dyan sa gobyerno nga daw aros, hindi kita magklalahay dyan. Wala takmaan kung sino honest, jag-jag hindi. Ti, kakatabo, lang ang pagduduway. Sa mag-asawa gani nga adlaw-adlaw kag biig kapanay sanda nga duda pang ni isawa nga ay not nas mister dia daw rat ganam kap na kan duda pang ni base may krida. Dimla ilay down kun 1.2 ang nagabot kun 1.9 kun pira nga 1 something million to prove the allegation. Hay ginasagap kang mga barangay officials doon sa pati, hay kamay na baton da, ti, total dyan man lang rin, kung namugid man rin, ti, ipita. Urat problema man rin, ti bla? Na, mga kabyanan, una-una, ha, andot, may mga issue rin kakatabo, kay hura gani ka parehas ang tagtaganay. Hayraan kung kamay lang kwarta ang nag-abot. Kung gin-florate nyo, gidlang rana, kung hindi rama implement rin ang insakto nga pagsuma nga kung piray mo kadlaw saktawan kaging kasakto ang competition kung gamay kwarta natural rerayon. Ti sa pagray-hiray yan nagka-problema. Ano kakamatuod tong ibang taas to, sakto gitong anda na baton kag dapat batonon. Na, hay tutuod lang ang pagbaton. Hay urang priyas. Ha? Oh, di ba? Urang priyas. Sa arrangement pa lang makabiyanan daw may problema na kung paano ginaray.
Kun gamay, kun entertainer tang ideya, at mo lang man ng kwarta nagabot. No? Gapamulay lads doktora babay nun. Ha? Kay ura ka untat kuya amod ka tao, alin sa tanod, sa barangay kagawad, kag barangay opisyal. Ha? Mga pinalangga nga matag para mati. Kung gani kiba kung mag-amo mo lang dyan ko una, daan ka prangka national government dik sarang. Ahay, pila ka banwa sa kada, pila ka banwa noy, batang ko number of municipalities, pero kung tabla ko ni research ta. Kung pila ka banwa sa bilog nga Pilipinas, kag kung mag-amo diyang realidad like sa experience natin dragya nga butang tapat 2 million ang matao pa ka national government sa kada banwa. 2 million ha? Ha? 2 million pa. Ura ni klapot diyang klase 2 million eh. 1 point something lang eh. I-multiply mo banwa ang 2 million sa tanan nga munisipalidad compost nakakompose sa bilog ng Pilipinas. Subrak gamay ang kwarta. Ibal-bahal budget na kaya bilyon-bilyon tarang nastoryahan tayo ay iti national government diglik tao. Kung gusto tapasakto nga sinumahijack niya. Kung magsugid sa babaw to, grabe karaka kwarta tapos pag abot sa dalam niya ginaray-ray lang. Ay nano. Sabi, research yun na dyan kung pira ka banwas bilog Pilipinas. Butang ko a minimum or a maximum of 2 million pa. Ang mabaton kada banwa nga i-download para sa hazard pay. Kang mga frontliners. Sige, agad mamananta. Hayang nga ito pagkamaan ka parnubra, kwarta ka gobyerno, ginabalik lang gani. Tapos, ang realidad kunos dalam, ha? Mga kabiyanan, ginaharay. Hay kulang. Tidiin ang problema sa Department of Health sa babaw, sa provincial, di ang problema. Ha? Hay man antar man ka diyang Department of Health, buta, banwa kang issue about corruption. Even gani mga hospitals ta, gakunay pagani banwa sa Department of Health. Not sa Department of Health. Even gani ang Department of Health, gakunay pa banwa sa PhilHealth. No? Mga kabiyanan, ti hindi manrabanwa natin mabasol. Kay rake, ang ginaagyan kang ginatawag proseso. Ang pamangkot talang diin nagka-problema. Ha? At daen kaluluoy tana ang taho, makon ti mo kadadlaw, swilduhan mo ti mo 10 sentimos. Amurang realidad. We cannot hide from that reality and from the truth. Nga ang mga frontliners nga nag-duty, if we are going to compute so that we're going to get sa kunpira ang daily nanda nga incentives, ay adyos. Ura gani, ti 10 sentimos kada adlaw ang pwede gali matao ka na sa national government. Ha? Amurang realidad. Amurang aton banwa komentaryo nakapokus sa overall nga sistema. Overall nga sistema. Ginatungkad ta kung diin may problema. Kung sa Department of Health man bla. Kung din. Ha?
Hay kung turukan ta, nagagawa nga hindi kaya ka national government, itao ang kakarampot nga ginapangayo ka mga frontliners bilang hazard pay ng mga kabiyanan. Di mo kakita nga kung i-compute mo ang adlaw-adlaw nanda nga duty ang per day nanda tag 10 centimos. Daw timot kita nga daw maamura ka na ba nga swelduan na istlad noy. Gatao kamo. Ha? Gatao gani sa makita nyo dito pangayo gaya ay klima na tawi ko. Tayog nyo pang ni matao piso. Ahay ang gobyerno nga raka-raka kwarta ang matao na nga hazard pay nga nagrisgo hay bangad COVID to ang problema 10 centimos taasan ganiran 5 centimos point something lang gani. Kung kita magtao komentaryo makabiyanan palpak ang bilog nga programa kang aton gobyerno kung nagalin maras babaw panaog sa dalab palpak. With this development kag with this reality nga amura ginabaton kang mga frontliners, I would rather say kag pwede kita kanya conclude ura ta kidanganan kung diin nabuot din nagka-problema pagkabilugan as general palpak ang programa ka gobyerno. Ha? Palpak. Kag nobody cares will going to insist kag mag-fight out kag pwede matao kay Juan de la Cruz what is due to Juan de la Cruz dapat mabaton man daad ni Juan de la Cruz. Ha? Kung guwa na kanya banwang guwa na ura na luoy aton gobyerno sa mga frontliners. Hindi mo makita may baratyagan ng gobyerno sa mga frontliners. Kung ikaw ang frontliner kaya dawaros mahibi ikaw kung ginaamo ka kaya. Ha? Sungon ti mo kaya. Actually, mga kabiyanan, sandig sa aton pang gobyerno kag sistema, diyang mga barangay officials lain mandit na kumo nga may pandemya, sanda ang implementing arm kang aton national government pinagis Department of Health. That's why nga ang gobyerno, mga kabiyanan, nagtao kang ligwa nga matauan sanda kang hazard pay. Kag siguro compensated ra. Ha? I do not believe that the national government will only provide sinintimos sa kada adlaw nga pwede mabaton ka mga frontliners bilang hazard pay da. Huwag kong pati nga mo masangang national government. Ang pamangkot na diin nagka-problema. Hayrak ka, ginaagyan na kya. Ay problema kung kaisa, maagi tos babaw, may kuwitron, agi pag itos diin may kuwitron, agi ko din diin kung raka, ginagyan na raka, nagkuwit. Ha? Basi bla? Na, amor pag-abot, dalam sa katiting na lang rin bilin. You see? Amo naman kabiyanan. Tira ka banwang gusto kanya maghambal sa radyo. Kung pasugtan ko lang tawag tlat kag teksa, kag manawag da. Ginsilent ko lang cellphone ko ga parinawag. Ha? Raka ga pinanawag.
nga nagabasol sanda sa overall system kang government. Di doon, ura sanda ti ginapinpoint. Kundi natabo, may problema nga mo kadyaran ang dangtang ka proseso. Sa national man, sa regional man, pwede man yung tabo. Kundiin nga lokalidad. Diin nakaproblema, amo malanjag na pamangkot da. Because all of us, actually, why tagapati nga mo dyan masarangan gid lang ka national government sinintimos. Saan ka mo man pamangkoton ko? Kapatik mo national government. Gobyerno ta as an institution amo lang jam sarangan ha. Ang problema tana siguro ti dapat may mga tao dyan sa gobyerno sino dyan kaya nga dapat maggusisa kung may dyan nga tao sa gobyerno nga pwede magusisa himuon ta agad mamananta ko diin nagka-problema. Di kung waay nagka-problema sa banwa, ti sinogit tatan nga mag-usisa sa regional office ay ti gina-download lang kwarta or sa national. Lain appropriation kam nga lawmakers ta, lain sa actual implementation kung sa departamento na. That's why even sa mga investigasyon kang national kang Senate, gamba sa we appropriated a certain amount, this is a big amount of money. Why? We received so many complaints that the problem was transferred in the actual implementation of the program. Ti damo nakamot manuay nagyan mo. Ha? At the end of the day, kung tarakan mo resulta, ha? Ang tao nga dapat makabaton, kag malipay man ginawa da, nadismaya. Ha? Because for them, this is an insult. Paras kapon kay gawan sa Bilyaga to, ura naging baton 5 gatos. Why? Gahikay. Ay ginsuma na ang 30 days ka na reflex sa DTR nga mura duty na ha as frontliner. Sumaan na sang adlaw na 5.5 centavo something ang daily nga incentives nga masarangan ka national government nga gintao marugya ang ana banwa dapat mabaton 5 centimos. Diin nagka-problema. Amo diyang anda pamangkutanan tanan-tanan. Diin nagka-problema. Ha? Kung may problema, kita nga pati may problema na tabo. Diin, wala tating na ito, diin nagka-problema. Amo nga parang hindi man ang tanargas doktora babainhon sa kulasi. Ha? Iti tanan ta suspek ang tanan nga nagareklamo diyan suspek alin sa nasyonal, alin sa regional, pati lokal abay. Para nga hindi kita maanan i-lay down kananda ang amount pakita ang entry kang kwarta kung piragid man nag-abot tanaragya sa kulasi to erase the doubts agad nga ti limpyo tanatatan sa ginapinsar kang iba. Agad mamananta nga yung problema gimanta na rito sa national plan guro kautian to sa mga department of health national kang sa regional ay ang nag-abot ng kwartas dalam gamay lamang rin. You see? Pero kung daw budlay ka doktora banwa mag-down nga mo dyan nag-abot kwarta dyan sa klase basi hindi mo mapara ang duwa-duwa kang mga kapamangkot nga basi part man ta ka systematize nga mo amo ya na mura ura ta kita ginahana ura ta ginahana ja tanan ginahambal ta puro opinion
gina-analyze ta, grabe ang analysis kina-inject ta. Di ba? Pero ako, makahambal ko, programa nga niya parte sa tawanay ka-hazard. Regardless kung may problema man, ura tatik na tama kung di nagranabo. Hayra ka nga opisina, ay nagyanak niya, antis labots dalam kang natagtag. Kung ako mag-conclude, palpak mga pinalangga nga tag para mati. Palpak. Why gid? Ha? Why gid? Amo na guro nga kinanglan tarbanwa nga i-overhaul ang mga tao nga dyan sa gobyerno. Umpisahin nyo sa eleksyon. Ha? Although nga TDR, they are not considered part of the system, but kung gisabla hindi mo man makita nga may somebody nga naga-fight out kag seeking for the truth and reality, so that the truth will come out. Kung kisa banwa pwede man mambal nga ti basi kung tamad ka magsingkala ti do nagapasugot ka malang man guro kang garak nga kasistema. Dibla? Ito yung ngambal blang ati, if you cannot beat them, you cannot correct the system, hindi ka lang magambal, hipos ka lang. Hindi ka mag-imo kang initiative to protect the people. Kung nandati, if you cannot beat them, because it's already a system, hipos ka lang. Tiyang guwa na, if you cannot beat them, be with them. Ikaw na, you are part of the sistema nga may something tamay mo, even voice out, wait tatigin voice out. Sometimes kinanglan taban bi mag-voice out mo para kinanglan tabanwa sa mga pumuluyo. Ngati, nga bato to ho. Kung kay sabanwa, ang mga bagay, media nagasalo. Mangod nga, kung hindi makita kang tao ang sabat sa legislative, sa executive, sa even sa judiciary, gagto sa nasa for state, bisan man lamang nga mag-voice out kang anda ibubuntot. Ha? Oh. Si Gerald Kindo, bata-bata dyan ni Cap Jimmy, na stroke. Ura pa man kabot anang bangkay, ihaya dyan sa Nabalay, Barangay P. Bong. Kistorya pakmi karoto mo. Ura pa ni Morasi, na stroke tanang mga pilanggata pramati, marigo sa Nabalay. Ikondolens mga kabiyanan lang. Aginalin ni Cap Jimmy, hanap pisto, magbakal mo ka kwan dyan, kiring dayo mas na dyan o. Kung mapalinti naman nga, gabligya dyan ka, baboy, baka, manok, kag iban pa nga mga, ano na, mga baligya. Sige. Oras sa atin nga pagpalakad, 51 minutos, nakalipas sa takna nga, alas 8. Ha? Dali lang mga kabiyanan, ha? Dali lang gid. Ha? Dali lang gid. Partner, may ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical
product production. Amo ang hindi balanse nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayabo. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet. Kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants. Ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Aiza Olog. Ay, sa ulog, tagalibakang aklan, may butas yung puso ko. Sabi ng doktor, hindi daw makaabot ng 22 yung edad ko. At pag inom ko ng life extension vitamin D3 yun. Wala na po, normal na. Maraming salamat po sa life extension vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Maayo nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehas ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ang inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply bidya sa Banuacang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies bidya sa probinsya kang Antiques. Ano na ang pinakabago at epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, permi nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Gaimaw sa pagpalagad ta, si SB member July di makutak, bisan anong oras sugoon nyo dya, aktibo, matuman gidya kang ginsingayon nyo ka na. Amo man sa mami pilar, alo sila, ha, tandas na mag-imo gikornansa, kag bata na kadlagan SB member man, no? Diya sa klase, si Boy, sino nila? Si Boy ano ni? Hindi ko nalipat naman ako. Sige lang. Si SB Boy Alarcon, mabinuligan, mabuhat ka gusto na may kasulanan pag ginawi targa sa kulase. Gonzales Store, dyan sa barangay lang Putang, tanan-tanan, banwa nga mga grocery stores, soft drinks, irimnan, ha? Wholesaler kag retailer sanda, may frozen foods man, may tangke, may ice cream. Ay, ang alak dyan, barato, noy. Oh. Gonzales Store sa barangay lang Putang. Elas Bike Shop, ang Elas Bike Shop. Tanang klase bisikleta, dyan mabakal sa Elas Bike Shop. Sa barangay lang Putang, Omni, nagaplikatan ng hardware items kag construction materials. Barato. Bana stocks na direktalin sa Manila. Lagin. Wisam Electronics and Service Center. Kung magbakal, magpakidaang mo TV nyo, mga stereo, dyan ka mo agto. Ha? Kag ingad na ang papindo, aircon and refrigeration. Ura gramig aircon nyo, kag refrigerator gubabe. Ay, rigyan ging dahil snack dyan, ay papapindo. Refrigerator and aircon service center. Air conditioning service center. Okay? Julius Paint Trading, kung mga pinta ng baklon nyo sa Julius Paint Trading, kamo agto. RL Cycle Parts, kung spare parts sa motor, dyan sa Landunio, sa Ingad Kabulangan, mga nami, dyan ang handa ng mga spare parts sa motor. Mga kabiyanan, dyan, Department of Health naman ginpatawag si Secretary Doke kang Senado
ginambalan mga kabiyanan ni Senator Panfilo Lacson kag Drilon. Are you aware, Are you aware, Mr. Secretary, of 44 billion pesos naga-income ang mga government hospital, kag ang income kang government hospital bilog ng Pilipinas 44 billion pesos mga kabiyanan. Kag amo diya karon ginasagap kang mga lumikas ta kung di nagagto. Are you aware of this savings or income? Ang Department of Health Secretary nga si Doke waay pakamaan kung gindiin ginagagto diyang diin dara. Una mga kabiyanan, sa mga government hospitals, kung sanda pambalon ng mga senador, ka-income, tiyandot nga, sige man yapon panukot nyos tao, dapat maging bakal ka mo nga mga additional nga mga equipment and facilities and ang other services sa hospital, ginahimo nyo nga free. Kaling daw ay man. Sige, subsidize kang gobyerno. Pero ga-income gali, di ng kwarta. Hay wara man ti gin-deposit ang Department of Health sa National Treasury nga amo diyang income na mo no? Tamura nga kung gasagap mismo ang masenador kang kwarta kang Department of Health nga income hospital, hindi na maiksplikar. Di paano nanda dya mahambal nga ang mga hazard pay nga ginisyo tatokina, wara man to iba nagkaradura, samtang garagis raka nga 5. That's why pag-abot kunos dalem, wala naman. Ambay lang kundi natabo ang sistema nga Binoy nanay kuno mga tabo kag kuntuon gid man. Ay basta mga kwartas Department of Health, mga pilangga temperamati nagakradura lang. Ang nanutaran talang Blabanwa kay Secretary Doke, daw always out of the grid. Ang grid lang bakang tidalok, ang rang rake ka mabagay nga ura tanap kamaan kung pamangkoton, daw hindi tanab la part of the system. Ambay lang kung amogid man na gusto natin patag nga ura kamaan or kamaan pero daw wara lang na kamaan. Secretary Doke, si Secretary Doke, for me, always lang gid banwa out of the grid. Ay, nako mga ben. Sa piyak nga bahin, Jayo, ang DepEd kag ang CHED, gaya payapas da ka natawag implementation kang limited face-to-face classes. Pero kang ibang eskwelahan gina-identify na ron, kag implement ibang eskwelahan, danay kung napay. Hitik na pagag mga ayo lang kami clearance kay regional director. Ano rugya banwa ang mga sistema nga dapat pang himuon kag kulang pa Di kung hindi pa kamo ready, hindi na kamo magyapayapa kang face-to-face or limited face-to-face classes. Because there are so many factors to consider. Ang kuon tabla kay inang ati, bakan lang jaban what concern solely kang department o kung kang CHED kag Department of Education. Ang problema nga dya kag ang pagpabalik, kung ipabalik kidman o kung maghimo kita kang limited face-to-face classes sa mga identified nga schools, pres ka makuliyo kinanglan ma-eskwela giday labi lagi ng graduating students, like example kung gabuel ka medicine, hindi pwede nga social media lang ang klase mo. Kinanglan da kung fourth year karon banwa, kinanglan mo gidragya ang
ang ginatawag nga face-to-face classes kay may mga subject kamo nga kinanglan na gid banwa ang aktual nga pag-attend kay laban ra experiment. No? Sorry sa kabahaw, pasbi kung medicine ang imo buol, maihaw pak mo aktual kang taho ka nga patay. No? So hindi ta na maagi ra sa internet ta kag sa Zoom classes ninyo. Ha? Garing ti ano kamo ka ready? Ha? Kay kinanglan banwa i-consider nyo diyang transport sector. Wanaw, tanan ng estudyante nagalupad daw pagto sa eskwelahan. Di lang ang iba, wala man dyan kadya nagaulon sa kwarta, nagagamit kang public transport, nagasakay sa tricycle, nagasakay sa jeepneys, nagasakay sa van, sa series, sa bus. Samtang kasakay sa public transport, hindi gani banwa may implement kang transportation department ta ang correct nga health protocol. Why? Ti, gina-require mga kabiyanan kang ginatawag nga one seat apart, pirti. Waay naman ginatuman. Ha? One plastic apart, ang plastic nito pa banwa, pirti, kagisian pa. Ti, unaw, ang ibandang nga public transport, from time to time, gina-sanitize da, gina-disinfect dang sarakyan da. No? Timiyad kung tanan ng estudyante, eskwela, ga ulon mga kabyanan sa manggad nga, may kagalingan nga sarakyan, may kagalingan nga sedan, may kagalingan nga kotse, may kagalingan nga pick-up. Majority niya nga banwa, skalar pa ni gobyerno, problema, pang niurap nim tao, banwa na scholarsip. Na. So, you have to consider that. Ay kung hindi na masulbar mga kabiyanan, base kung sa transportation taplang rigyan ang umpisa kang transmission kang COVID. Halungan ta kabuhi ta. Miyadraad kun binhi lang niya ka Marcuso kay kung hindi mamuhi kag kung mapatay. Taho ba kita kung mapatay tinaw. Pwede nga sugpunan mo buhi kung matayan ka ran. Na may spare parts buhi tao. Kung binhi lang na kung sales lang na pwede nga kung mapatay islan ta lang. Baklan tao man eh. Pero may baklan ti mo ka buhi tao. Na ambo na makabiyanan. Oras sa pagpalagad alas 8, oras 9:05 at nahon. Iba ang mas sponsors ta surumaan lalawagan. Mga kabiyanan, karon sapon may programa at karon sapon. While kot nahon sa akin nga pagpalagad, ako dya si Roming Antonio. Nga pasalamat kid sa inyong pagpamati. Miyad nga ga, antike. Mayad nga adlaw sa atin mga kasimanwa. Ang local government unit kang Kulasi, kaimawang Kulasi District Hospital, gustong magpamaan sa atin mga pumuluyo na sige rin sa